So dili pa kita magsugod sa atong pagtuon sa Biblia kung ikaw usa ka magtotoo diha ni Ginoong Kristo, siguruha nga ikaw nakasugid sa imong mga sala sa hilom ngadto sa Dios nga Amahan. If we confess our sins, He is faithful and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. 1 John 1:9. Diha ikaw sulod sa fellowship uban sa Dios, giniyahan sa balaang espiritu ug andam sa pagkat-on sa doktrina sa Biblia gikan sa pulong sa Dios. God is spirit, and those who worship Him must worship in spirit and truth. John 4:24. Kung ikaw mismo wala gayud mituo diha ni Ginoong Kristo isip imong manluluwas, ang isyu dili ang pagsugid sa imong mga sala. Ang isyu mao ang pagtuo lamang diha ni Kristo lamang. The one who believes in Him is not judged. The one who does not believe has been judged already because he has not believed in the name of the only Son of God. John 3:18. He who believes in the Son has eternal life, but he who does not obey the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him. John 3:36. The word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and the secreting of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Karon ang word of truth na to mao ang the doctrine of Armageddon. So sama sa gihapon, kining atong pagtuon sa Biblia usa ka gihimo na to sa pinulungang binisaya, no? Unya matiti ubos sa Matiti Ministry. Ang takna sa tribulation mabasa to diha sa Mateo 24:21-22. Nga nagingon, "For then there will be a great tribulation, such as has not occurred since the beginning of the world until now, nor ever shall be, unless these days had been cut short, no life would have been delivered. But for the sake of the elect, those days shall be cut short." Wala na mga aning panahon na wala na mga magtotoo sa kalibutan tungod kay before ang kalisdanan o tribulation magsugod, muuna ang kinigitawag nato og rapture, nga ang tanang nga makita na diha sa 2 Thessalonians nga ang tanang mga magtotoo pagasaggawon nga anha pud time nga matapos ang church age, no? So wala ni magtotoo ang mabilin na di magtotoo, pero on the course of the tribulation, the 7-year tribulation, within naay mga daghan na usab mga tao nga mahimong magtotoo. Nga ang church or mga magtotoo, no, sa kalibutan karong panahon na makadawat na sa ilang mga resurrection body. Katong resurrection body nga nahisama sa lawas ni Kristo, samtang si Kristo nga nabanhaw. Hatagan usab ang tanganang mga magtotoo niadto nga lawas. Ang mga panghitabo sa church age dili gayud ikatandi sa panghitabo panahon sa tribulation. Diba, na ay mga kalisdanan karon, daghang kayong gubat, daghang gutom, daghang gira, daghang tanan kadautan karon na atong nasinati, pero wa na sa kumadjingking kung ikumpara nato sa panahon sa tribulation o kining gitawag og 7 ka tuig nga kalisdanan. So kabahin sa Abrahamic Covenant nagaingon nga walay tawo kinsa nagaatake sa Hudiyo ang makalingkawas gayud. Si bisan kinsa ang nagaatake sa Hudiyo mahiagom sa mapintas nga silot gayud gikan sa buhi nga Dios. Ang Dios ni Abraham,
ni Isaac ug ni Jacob ug ang atong Dios nga si Ginoong Hesukristo. Si Hesukristo mitagna mahitungod sa tribulation sa dihang siya na gihimo niya ang kining gitawag natog Olivet Discourse. Ang tribulation gisgutan usab diha sa libro ni Daniel sa medyo lahi nga paagi. Ug ang libro ni Jeremiah chapter 30 verses 4 to 7 nagahisgot sa tribulation isip ang takna sa paghasi ni Jacob o kanang gitawag sa English og Jacob's trouble. Ang Revelation o pinadayag chapter 12 verses 1 to 4 nagatandi sa tribulation sama sa usa ka babayi nga nagbati. Ug ang libro ni Ezekiel chapter 20 verses 34 to 38 nagahulagway sa usa ka panahon diin ang Israel makasinati gayud og pagkastigo. Kini ang labing grabe nga kasakitan nga masinati og mahiaguman sa nasod sa Israel. Ang tribulation usab mi representar ingon nga melting pot kanang murag tunawanan og kanang gold bitaw kanang labi ng mga tinga mag-alahas. Diin ang Israel pagahimuong lunsay aron mahimong pure yun ba, no? Lunsay walay buling umansa sama sa bulawan ug ang mga kahugaw sa Israel pagatangtangon. Matud pa diha sa libro ni Ezekiel chapter 22 verses 19 to 22 ug sa Zechariah 39 ug sa Malakay 3:13. Ang tribulation gihulagway sama sa kapungot o sa pinulungan nga English kanang the indignation. Gihulagway kana ni Isaiah, no? Sa libro ni Isaiah sa Isaiah 10:5, Isaiah 13:5, Isaiah 26:20 ug sa Daniel 8:19. Ang tribulation kini gitawag og ika-70 ka semana ni Daniel nga gisuwat diha sa Daniel chapter 9 verses 20 to 27. Ang Dios misulti ni Daniel nga ang mga Hudiyo aduna nalay 70 ka semana. Matag adlaw nagrepresentar og usa ka tuig. So 70 ka semana, no? So ato balik ko nako giwaringan si Daniel sa Ginoo nga giingnan, Daniel, ingna ang katawan ang mga Hudiyo nga aduna na lay kamoy nahabilin nga 70 ka semana. So unsa pagkwenta ni? Kada adlaw kada adlaw, di ba? Og usa ka semana, 7 ka adlaw. Ang equivalent sa kada adlaw ang usa ka adlaw nagrepresentar og usa ka tuig. Ang Daniel chapter 9 verse 24 nagaingon nga kini ang panahon sa paghimo og atonement alang sa kalapasan or panghimayad alang sa kalapasan o kasalanan sa pagdala ngadto sa way kinutubang pagkamatarong. No? So mao na gibuhat ni Kristo na to, no, nga kita kasasa ta nga wag itay katakos nga makigrelasyon uban sa Dios, no? Apan pinaagi ni Ginoong Kristo kini gitawag nato og doctrine of atonement, kita nakabaton og way kinutubang pagkamatarong righteousness, no? Eternal righteousness nga mao ang pagkamatarong sa Dios nga Amahan, Anak ug sa Espiritu Santo. Ug sa pagdihog sa labing balaan ang pagpaila ni Hesukristo ingon nga Dios sa Israel. Ang ika-70 ka semana mao ang 7 ka tuig nga takna sa tribulation. Di ba? Ang kada tuig ang kada adlaw nagrepresentar og usa ka tuig. So aduna pa inhabilin nga usa ka semana. So mao ni siya ang 7 ka tuig nga kalisdanan. Kining gitawag nato og tribulation. Ang kinatibuk ang hugna sa panahon tanan-tanan gyud ani, no? Ang kinatibukan gyud is kining 490 years, no? 490 years. O equivalent sa 70 ka semana sa 7 ka adlaw matag semana. Mao kanang giingon na to 7 kapitoan kapito, no? So 70
70 ka semana, nya usa ka semana, di ba, 7 ka adlaw. 70 times 7 equals 490. Asa na magsugod og kwenta? Adto sa kanang gitawag na to og dekreto ni Artaxerxes. Kaya si Artaxerxes, hari ni sa Persya. Nga kabaw man ta nga kanang mga Hudiyo daghan na nakabuntog ani, daghan ng mi ilog nila o nahimo silang ulipon. Usa na ini kining si kaning taga Persya. So niadtong 445 BC before Christ, ngadto sa mga Hudiyo, no, si nakigsabot decree, no, si King Artaxerxes diha sa mga Hudiyo. Kini eksaktong 483 years, no, 483 ka tuig, o kung atong ibutang sa semana 69 ka semana. Gikan sa panahon nga si Hesukristo misakay sa asno paingon sa Jerusalem, no? Gikan sa 445 BC paingon ngadto sa si Jesucristo kadto bitong misakay siya sa asno. Nya misulod siya sa temple nga nagpaila siya nga siyang hari, siyang manluluwas sa mga Hudiyo. Unya ang mga tao nagdaglukay katong gitawag nato Palm Sunday, no? No? Sa panahon si Kristo bisakay sa asno paingon sa Jerusalem, o gidayeg sa kadaghanan maingon nga ang gisaad nga anak ni David, apan gibiay sa uban sa gitawag nato og katong Palm Sunday or Lumingo sa Lukay. Di ba sa libro ni Daniel giwarningan si Daniel sa Ginoo nga giinan siya nga Daniel, ina ang mga katawhan sa Israel nga aduna na lamang sila'y 490 years, no? Or 70 weeks, 70 ka semana. So kano sa agla ito asa tayo magsugod og kwenta gikan sa 445 BC katong nakigsabot si Artaxerxes, mao ang hari sa Persya ngadto sa mga Hudiyo. So hangtod sa Ginoong Hesukristo nga misakay siya sa asno paingon sa Jerusalem, sulod sa templo nga nagpaila siya nga siya ang hari, nga anak ni David, o siya ang manluluwas sa mga katawhan. Unya mao to gitawag na to og Palm Sunday. So mao toy ika 483 years or ika 69 week or ika 69 ka semana. Pero ang nahitabo, ang paglansang ni Kristo maoy sinugdanan sa kasamtangang pagkapakgang sa propesiya ug nibilin sa usa ka semana o 7 ka tuig. Di ba? Wala mahuman ang 70 ka semana. Kaya ngano? Ila magipatay ang Misaya. Ila na-cut off man. Tano sa na-cut off? Na itong ika-69 or 480 years na itong atong gilansang si Ginoong Kristo. So, naundang ang salida. So karon ang nahitabo naay pahinumdom, naay gisalot. Mao ni siya ang gisalot. Busa ang church age. Unsa man ni church age karon? Kay kaning mo kasaysayan sa katawhan gibahin-bahin man guni kanang gitawag na to og dispensation. Kay kung kita di ta mo to og dispensation, ang mahitabo kayo di jud ka makasabot sa plano sa Dios. Kay ngano? Ang Biblia gayud gibahin-bahin na sa kapanahonan. Ay panahon sa Israel mao bitaw ang karon di naman panahon sa Israel mao bitaw di na ta mohalad og mananap kay ano church age na mata karon nga ang kanang mga paghalad na fulfill naman ang Ginoong Kristo. Nahuman naman tong panahon sa Israel mao bitaw na karon nga wala na Hudiyo, wala na mga Gentiles, wala na Romano, kitang tanan mga anak sa Dios. So mo siya ang church age gisalot taliwala sa ika-69 ug ika-70 ka semana. So gipahinumdom ni advertisement ni kung naay teleserye tanaw kag TV trailing na kayo mi kalit og pahinumdom mo ni church age, no? Atol lining panahon na ang Israel ipadaplin, di ba? Ang mga Israel mao ni sila client nation or mga missionary nga mga
visionary nga magisangunan sa pulo sa Dios pa sa pagpalaganap o pagpakailap sa pulo sa Dios sa tibuok kalibutan, pero sila napakyas. So sila gipadaplen. Karon panahon nasa church age, ang daghan kayong nangaging mga client issue, no? Sa pagkakaron panahon na ang Amerika mo client nation. Unsa man ang client nation? Ang client nation mao na siya gigikanan o mao ko na nag-preserve sa pulong sa Dios. Man ang Amerika, di ba? Daghang kay mga missionary, mga Amerikanong missionary tibuok kalibutan. Nya naadiha ang daghang mga maayong mga Bible scholars o daghang mga maayong mga hubad sa Biblia gikan sa Amerika tungod kay sila ang client nation sa pagkakaron, no? Sa panahon sa church age. Unya, ang Daniel 9:26 nagapahayag sa kahilom sa mga propeta sa karaang testamento. May tungod sa mystery age, no? Or tinagong kapanahunan nga mao ang church age nga makita nato diha sa Ephesians 3:3. Ang kapanahunan sa simbahan wala mabantay gayod sa mga propeta sa karaang testamento. Sila wala gayod lasayod bahin sa church age, wala sila idea about church age. Mao bitaw gitawag og mystery age kining church age tungod kay wala idea ang mga mga tao sa karaang testamento sama sa mga propeta, mga pare o mga uban pang mga tao nga sinaligan sa pulong sa Dios. Ang libro sa pinadayag or Revelation nagadugang sa mga detalye mahitungod sa Revelation nga wala gihatag sa Daniel. So aron masabtan gyud natong maayo, no? Kinahanglan imong masabtan ang duha ka libro, ang libro sa Daniel ug libro sa Revelation, tungod kay ang Revelation maoy mi pakumpleto sa mga detalye aron gyud makita nato ug unsa gyud pasabot sa Revelation. Ang mga pagtinguha sa pagdugtong sa mga pulong sa Biblia diha sa modernong panghitabo sa kanunay magdala sa kalibog kung ang dispensational nga aspeto sa plano sa Dios ibaliwala. Mao lagi ni kung di na to masabtan kung di gyud ta mo adapt sa dispensational aspect, di gyud ta makatugkad or mo bunga sa kalibog yun o mubunga sa mga di man tinuod ang Biblia kayo conflicting kayo. So mao na siya nga kinahanglan gayud nga ato gayong tan-awon ug maayo i-consider nato ang mga aspeto nga mao'y muable sa mga pultahan aron masabtan gayud nato ang tibuok hulagway sa kini gitawag nato og kalisdanan. Ang Armageddon dili lamang usa ka serye sa mga nagkumbate o usa ka kampanya, kundi usa ka kalibutanong gubat. Ang usa ka pangampanya militar nagalambigit sa usa ka pagsulong ngadto sa teritoryo sa kaaway aron sa pagpangita sa kasundaluhan sa kaaway alang sa pagpuo, pagpukan o pag-ulipon kanila. Ang usa ka kampanya gilangkuban sa usa ka serye sa mga panagkumbate sulod sa usa ka piho nga heograpiyanhong lokasyon. Panagubat sa sunod-sunod nga panghitabo o sa dungan nga panahon. Ang lokasyon diin ang gubat mahitabo gihulagway sa A. Jerusalem ang unang dapit niining gubata. Matod pa sa Zechariah 12:2-11 nagaingon, on that day there will be a great mourning in Jerusalem, like the mourning of Hadadrimon. Hadadrimon, this refers to the death of King Josiah in a battle with Pharaoh Necho II of Egypt in 609 BC. Unda dito sa Plain of Megiddo. Kining Plain of Megiddo, another name for Armageddon, no? Matod pa sa Isaiah
37:36, 2 Kings 19:35, Zechariah 14:23. Nagaingon, "For I will assemble all nations against Jerusalem for battle, and the city will be captured, the houses plundered, the women raped, and half of the city will depart into slavery. But a remnant of the people will not be cut off from the city. Then the Lord will go forth and fight against those nations as when he fights on a day of battle." Pagsakmit, panglugos, kabangis, o pagkaulipon mao ang makasaysayanong sumbanan alang sa tanang nasod nga napildi o mapildi sa gubat. Ilabi na kung ang nagmadaugong nasod usa ka dautan nga nasod. Kini ang hinungdan o ngano ang kasuguan sa balaanong kagamahanan o kining gitawag nato sa English og divine establishment mihisgot sa kasundaluhan isip magbalantay sa tawhanong kagawasan. Mao ni siya gitawag nato og freedom through military victory. Ang mga politiko ang hinungdan sa mga gubat. Ang kasundaluhan magdala og kalinaw. Kagawasan nagakahulugan og kasagrado sa kinabuhi ug ang katungod sa kinaugalingong kabubuton. Apan ang krimen ug kaulipnan magaguba sa maong katungod. Ang Dios nagagamit sa makasaysayanong katalagman alang sa pagsilot sa mga magtotoo nga may negatibong kabubuton o negative volition. Anaa sa labi ng katawhan, anaa sa apostasiya, reversionismo o pagkadunot or kining gitawag natong degeneracy. Adunay hingpit nga pagkawagtang sa kagawasan sa Jerusalem tungod sa mga Hudiyong di magtotoo. Ang mga mahibilin mao ang mga Hudiyong magtotoo kinsa makaabot sa espirituhanong pagkahamtong o kining sa English og spiritual maturity. Ang mga magtotoo nga walay doktrina dili gayud makalahutay sa personal nga kalisdanan. Ang mga magtotoo nga walay doktrina dili gayud makalahutay sa makasaysayanong katalagman. Personal nga kalisdanan o makasaysayanong katalagman ang gamiton sa Korte Suprema sa langit o Supreme Court in Heaven alang sa pagdisiplina o pagsilot sa mga magtotoo kinsa misalikway sa doktrina. Wala gayud ikapuli alang sa na metabolisar nga or metabolized doctrine nga doktrina nga nagtuyok sulod sa pangunahuna sa magtotoo. Walay si bisan kinsa ang mapugos sa pagbuhat niini. Kini nagakinahanglan og positibong kabubuton, no? Positive volition. Ang alternatibo sa pagsabot o paggamit sa doktrina makalilisang, makadaot o di maisip. Alaot ang magtotoo kinsa ang doktrina sa Biblia dili ang nag-unang prioridad sa iyang kinabuhi. Ang Dios mutugot sa mga kaaway sa Israel sa paghugop batok kanila. Samtang ang mga kasundaluhan magsingabot sa Jerusalem, 2/3 sa lumulupyo sa syudad ang musurrender matod pa sa Zechariah 13:8. Kining grupo sa katawhan kinsa katong misurrender pakalmahon sa usa ka bakak nga garantiya sa kasiguruhan pinaagi sa mga treaty or tratado, sa mga saad nga ipadayag pinaagi sa matamis nga mga pulong ug pinaagi sa relihiyosong panultihon, no? Religious gimmick, no? Ang katawhan kinsa ignorante sa pulong sa Dios sayon ra pagalinglahon padulong sa kadautan. Dili lamang ang katigayunan sa katawhan kinsa misurrender ang pagasakmiton, kundili sila mahimong mga biktima sa kapintas sa tanang matang, sama sa torture, lugos ug uban pa. Mas maayo pang mamatay nga makig-away alang sa kagawasan kaysa mo surrender ngadto sa
nagkinabuhi pinaagi sa kapintas sama sa terorista. Ayaw gayod pailad sa konsepto nga mas maayo pang makomunista kaysa mamatay. Ang labing maayong alternatibo mao ang pagpabilin uban sa doktrina o grasya sa Dios. Kinsa nagaluwas sa magtotoo nga nagakinabuhi uban sa doktrina. Ang kapintas mapugngan lamang pinaagi sa labaw pa nga kapintas. Ang pagrespeto alang sa kasuguan sa balaanong kagamhanan o divine establishment ang nagapatunhay sa tanan ni adtong naglihok ubos kanila. Ang mga magtotoo sa tribulation dili makalikay. Ang diyutay nahabilin sa mga positibong magtotoo ang ilikay samtang kining tanan magpanghitabo. 1/3 sa mga magtotoo ang magpabilin sa pagsukol matud pa sa Zechariah 39. Nganuman, human nga kabahin sa syudad ang nalugos o nasakmit, daghan sa sibilyang kalalakinan ang madasig sa pagsukol. Sila niining higayuna makasabot sa kaimportante sa kagawasan pinaagi sa sundalunhong kadaugan, freedom through military victory. Adunay mga general o sa Hebrew pa gitawag og aluf or nagagikan sa pulo nga elef, nagkalhogan og 1,000 sa kalibo, no? Matud pa diha sa Zechariah 14:2 nga magsugod sa pagbansay niining mga tawhana isip usa ka puwersa sa pagbalos og atake, no? Kadtong nahabilin sa regular nga kasundaluhan ang pagagamiton sa pagpugong sa kaaway samtang kini nga mga civilian gipang bansay isip usa ka puwersa sa pagbalos og pag-atake. Tungod sa labing daghang na metabolisar nga doktrina o metabolized doctrine nga nagtuyok sulod sa ilang pangunahuna, kini nga mga general dili gayod mo surrender bisan pa man ang tensyon sa pakigkumbati migrabe nagpagayo. Ang faith rest drill ang nagapalahutay niini nga mga general. Kinsa may katungdanan sa pagpangulo ubos sa prinsipyo sa makatarunganong pasikaran nga kinahanglan nilang gamiton sa pagbansay o kasundaluhan sa pagbalos og atake sa labing dali nga paagi. So dinalian nga pagbansay-bansay, no? Ang Ginoo miila sa kadasig niini nga mga general ug sa kalalakin-an nga ilang gibansay ug sa ilang paggamit sa faith rest drill. Faith rest drill sama sa gigamit ni Moses, no? Sa dihang sila milatas sa Red Sea. Kini nga mga general matala sa kasaysayan isip ang labing maayong kalihukan sa pagpangulo o kasunduluhan taliwala sa panggubatan. Ang Zechariah 12:5 nagaingon, "Then the generals of Judah will begin to think in their hearts sa Biblia nagpasabot na siyang pangununa, stream of consciousness. My strength is in the inhabitants of Jerusalem through the Lord of the armies, their God." So instead of Lord of hosts, ang sakto yun na Lord of the armies. Kini nga mga general magpataas sa taming sa pagtuo sa panahon sa tensyon sa panggubatan. Kini nga mga general musugod sa pag-ila nga kining mga yanong lumulupyo miduol kanila sa pagbansay alang sa pagpakig-away batok sa labing hanas nga kasundaluhan gikan sa hari sa amihanan, no? Sa ano siya? Northern amihanan, no? King of the North. Kini nga mga general adunay espirituhanong pagpangulo nga midagayday ngadto sa mga trupa. So ang murabag ang ilahang spiritual leadership miabot sa mga yanong kasundaluhan, natakdan ang
Yan ko sa doon, mao nang nadasig og pagayo. Ang labing taas nga paggamit sa doktrina may resulta diha sa kadaugan gikan sa pagbalos og atake nga pagpakig-away. Kini nga mga general naglihok ubos sa prinsipyo sa mga makatarunganong pasikaran diin ang Ginoo nagaila sa ilang kadaugan. Ang kadaugan niini nga mga general propetikanhong gihulagway ubos sa makapadasig nga pagpangulo diha sa Zechariah 12:6 nga nag-ingon, "In that day I will make the generals of Judah like a pan of fire among the sticks." Sticks pasabot sa tropa. "And like a flaming torch among the sheaves, katong army staff, no? Therefore they will cut to pieces on the right hand and on the left all the surrounding enemy troops. Therefore, the inhabitants of Jerusalem will again live in their own homes in Jerusalem." Ang mga leader dili lamang mga magtotoo kun dili na sinati usab sa talagsaon nga espirituhanong kinabuhi. Ang ilang kadasig kinatasan. Sila madasigon sa pagpadayon, pagpakig-away bisan pa supak ang mga politikanhong leader. Sila dili gayud mutahan, dili gyud mo surrender, no? Ang maayong liderato nagapadasig sa kanunay sa kasundaluhan ug ginsakpan bisan usa ra ka leader ubos sa ministeryo sa Dios nga balaang espiritu mahimong gamiton sa pag-usab sa katalagman ngadto sa usa ka labing dako nga panalangin. Aron ang katalagman mamahimong tinubdan sa labing dakong panalangin, siya makaalagad sa Dios sa Ginoo nga may madagayaong kalipay sa matod pa sa Psalms 102. Adunay duha ka analohiya niining bersikuloha ug unsaon sa sundalonhong anak ng tut ug unsaon ang bersikulo ug unsaon sa sundalonhong liderato nagapadasig og nagapagana sa mga trupa og ginsakpan sa pagpadayon, pagpakigaway batok sa way paglaom nga mga sitwasyon og di mabangbang nga kasakbang. The pan of fire mao ang liderato sa mga manggugubat. The flaming torch mao ang liderato sa ginsakpan. Walay liderato ang makahimo kung walay usa ka maayong ginsakpan taliwala sa usa ka malisod nga sitwasyon. Ang kasundaluhan nakabaton og kadasig gikan sa mga general ug mausab ang ginsakpan sa general. Ang Hudiyong kasundaluhan sa tinuyo tugutan nilang malibutan aron mas epektibo ang ilang pagpatay sa kaaway sa tibuok palibot. Ang kaaway nga kasundaluhan mga matay ang kadaghanan una pa sila makaamgo og unsay nahitabo kanila. Ang mga resulta sa pagdasig sa liderato mao kini. Ang mga tropa mapadasig gumikan sa labing maayong liderato sa tibuok Hudiyong kasaysayan. Ang ilang kadaugan tataw kaayo kay ang kadasig napasa gikan sa general ngadto sa ginsakpan hangtod sa kasundaluhan sa panggubatan. Tungod sa grasya sa Dios ug sa kaisog sa pagsukol nga ilang gihimo, tanang makalilisang nga mga butang nga nahitabo sa dihang ang kaaway nga kasundaluhan milugos og bisakmit sa Jerusalem na usab ngadto sa napildi ug napukan nga kasundaluhan. Sulod sa milenyo, ang Jerusalem kadto nga mga bayani pagailhon alang sa ilang nahimo ubos sa grasya sa Dios sulod sa 1,000 ka tuig atol sa paghari ni Kristo. Mao siya milenyo, 1,000 years reign of Christ. Ang kalingkawasan sa Jerusalem propetikanhong gipatin-aw diha sa Zechariah 12:7 nga nag-ingon,
The Lord also will deliver the tents of Judah first, in order that the glory of the house of David and the glory of the inhabitants of Jerusalem may not be magnified above Judah. Adunay duha ka kategorya sa mga bayaning magtotoo sa Israel panahon sa tribulation. Ang mga Hudiyo nga nangaluwas sa unang tunga sa tribulation ug ang mga Hudiyo nga nangaluwas sa ikaduhang tunga sa tribulation. Unang tunga is 3.5 years, ikaduha is 3.5 years, total 7 years, no? Ang duha ka kategorya mapalingkawas tungod sa ilang hilabihang espirituhanon nga kalig-on sa pagsunod sa mga general kinsa mimando kanila og grasya sa Dios sa pagtahod sa pagsunod sa mga mekanika sa faith rest drill. Sila migamit sa mga saad sa Dios pinaagi sa pagtuo nga mipalig-on sa ilang mga hunahuna og nakapabilin kanila sa paghimo sa talagsaong taktika. Sila migamit og reverse concentration sa paggamit sa mga prinsipyo sa makatarunganong pasikaran. Sama sa makatarunganong pasikaran sa esensya sa Dios. Makatarunganong pasikaran sa plano sa Dios. Makatarunganong pasikaran sa lohistikanhong grasya ug ang fortiori rational. Kining mga bantugang general dili mo tahan, dili kayo mo surrender sa kahadlok. Bisan pa sila nasulod sa laang ug napalibutan. Ikaw kinahanglan magpabiling kalma, taliwala sa way paglaom nga sitwasyon. Ang liderato dili mo tahan sa kahadlok. Kay kun kini mahitabo, kini nga kahadlok mo kuyanap sa tibuok trupa o mapildi sa gubat sa tanang higayon. Gumikan kay sila wala magpakuyanap sa kahadlok. Kini nga mga general walay kapasidad nga mahadlok. Ang mga general walay panahon alang sa kahadlok. Sila adunay panahon lamang alang sa thinking o paghuna-huna. Gumikan kay ang mga trupa walay kapasidad nga mahadlok. Ang kahadlok walay gahom diha sa ilang mga kinabuhi. Gumikan kay ang kahadlok walay gahom diha sa mga kinabuhi niini nga mga trupa, ang mga general wala nagkinabuhi sa kahadlok. Gumikan kay kini nga mga general wala magkinabuhi sa kahadlok, sila dili malisang sa pagkinabuhi, kamatayon o terorismo. Ang atong konklusyon, sa higayon nga ang gubat matapos ug ang Israel mapalingkawas sa hingpit, ang mga general, ang ginsakpan ug ang kasundaluhan sa panggubatan makadaog sa daghang mga ganti nga ihatag sa Dios. Sila ang unang mga bantugang bayani sulod sa milenyo. Kinatas-ang pasidungog ug adunay labing maayong testimonya. Kini nagalantaw sa usa ka kinatas-ang kalihukan sa liderato sa tibuok tawhanong kasaysayan. Tungod kay kini girepresentar pinaagi sa pulong sa Dios ubos sa doktrina sa eskatolohiya. Kini tataw nga bisan wala pa kini mahitabo, kini nga mga bayani ug unsay ilang nahimo ni adtong giatake ang Jerusalem magamit isip usa ka pangpadasig ubos sa prinsipyo nga kita makakat-on sa nangagi. Kita makakat-on sa pagkakaron o kita makakat-on sa umaabot. Ang Dios pinaagi sa iyang grasya mihatag og kalingkawasan sa Jerusalem ug Israel. Apan siya usab mihatag sa matag tawo kinsa misalmot sa maong kasundaluhan ug usa ka malungtarong panalangin sa labing taas nga form o taas nga porma. Disiplina sa kaugalingon diha sa kalag. Gawasnon gikan sa kahadlok. Usa ka makalmang pangunahuna ilalom sa kalisod ug pagpugong batok sa ilang kinaiyang makasasala. Ang liderato pinaagi sa pulpito ngadto sa mga magtotoo maoy makahimo og kausaban taliwala sa way paglaom nga sitwasyon. Aron nga adunay lig-ong pagsaka sa sukaranong doktrina nga kita sa kanunay maangkon ang
pulong sa Dios ug ang hustong pagtudlo sa maong doktrina ni adtong adunay espirituhanong gasa. Ang liderato may kalambigitan diha sa tulo ka dapit. Una, ang liderato sa bana ngadto sa pamilya. Liderato sa militar alang sa kagawasan pinaagi sa sundalonhong kadaugan. Ug liderato sa kongregasyon kun ang doktrina na metabolisar og nagamit. Aron ang putahe nga metabolisasyon o paggamit sa doktrina nagresulta diha sa hilabihang panalangin sa usa ka nasod o kalingkawasan sa panahon sa katalagman. Ang Dios makapanalangin sa usa ka nasod sa mga magtotoo kinsa magtubag ngadto sa pagpanudlo sa doktrina. Kini nga panalangin magpaangkon sa gikinahanglang impact sa tibuok kalibutan. Diin nagahatag sa kagawasan sa pagtubag sa maayong balita ug sa pagtuman sa iyang talagsaon nga plano. Ang Dios misangkap sa mga kahibulungang butang alang kanato ug kining mga butanga moabot sa atong pagtagad pinaagi sa hustong pagtudlo sa pulong sa Dios. Ang gubat alang sa pag-asdang ngadto sa kinatas-ang dapit sa espirituhanong pagkahamtong o paghimaya sa Dios mao ang kinalabwang gubat sa tanan. Ang terorismo mapapas ibabaw sa kalibutan ug ang panalangin magikan sa grasya sa Dios ug sa iyang kahibulungang plano sa ikaduhang pag-abot ni Ginoong Kristo. Dili igsapayan unsa ka way paglaom ang usa ka sitwasyon gayud. Ang Dios sa kanunay adunay solusyon apan kini nagakinahanglan og pagsabot sa iyang pulong ug pagsunod sa bandila sa kadaugan sa espirituhanong pagkahamtong. So, ang ikaduhang lokasyon sa gubat mao ang Valley of Megiddo or kanang gitawag nitong Megiddo Valley or sa laing pinulungan mo ni gitawag og Armageddon, no? Nga gisuwat nga mabasa nato diha sa Revelation 19:17, Revelation 16:16 nga nagingon, and they gathered them together in the place which in Hebrew is called Armageddon. Armageddon mao ang bantugang walog or valley sa amihan ng Jerusalem. Kini 25 no? 25 miles. 25 kamilya ang gilayon o 14 kamilya ang gilapdon. Ang upat ka mga bantugang kasundaluhan sa tibuok kalibutan, no? Mga no? Magtapok alang sa pagpakigubat batok sa Israel, so tabangan Israel ani. Ang mga hari sa sidlakan sa east, ang hari sa amihanan sa north, ang hari sa habagatan sa south, maganing mga mao ni mga Arabo, no? Ug ang hari sa kasadpan sa west, no? Mao ni siya kining gitawag nato og Revived Roman Empire. Kining upat ka gamhanang mga grupo naglagot sa Israel ug mohimo sa tanang pagsulay alang sa paggunob sa Israel. Kining upat ka mga gamhanan masinahon sa kauswagon sa Israel ug magkumbate gumikan sa ilang pagsulay sa pagkontrolar sa lugar ang Israel. Ang ikatulong lokasyon sa gubat mao ang Valley of Jehoshaphat or walog sa Jehoshaphat. Jehoshaphat ang meaning ani mga maghuhukom ni Yahweh or judges of God, no? Yahweh. Nga anaa sa sidlakang Jerusalem taliwala sa Jerusalem ug sa Mount of Olives. Nga gihulagway diha sa Ezekiel 39:11 ug sa Joel 3:2 and 12. Ang ikaupat nga lokasyon sa gubat mao ang Edom, no? Nga mabasa nato diha sa Isaiah 34:1-6 og Isaiah 63:1-6. Kay ngano, ani man manago ni. Ani man manago ang mga Hudiyo ani sa lugar sa Edomites, tulo ka lugar ni, no? Ang Armageddon dili kabahin sa dispensasyon sa simbahan. So dili ni siya apil sa church age, no?
Ang hari sa amihanan, mao ning Russia, matubos sa mga theologians sa Russia kuno. Ang hari sa kasadpan katong revived Roman Empire. Ang hari sa habagatan yung mga Arabo ug ang hari sa sidlakan mo ni mga Orientals mo ni China, Japan, ambot lag apil ba Pilipinas ani. Mag magtapok tanan sa dapit taliwala sa Jerusalem ug sa walog sa Megiddo. Kung tanawon ang Israel mahurot na gayud. Apan si Jesucristo nagapalingkawas sa mga Hudiyo diha sa iyang ikaduhang pag-abot, no? Second coming. Ang mga Hudiyo dili gayod magkatapok pagbalik hangtod human ang ikaduhang pag-abot o pagbalik ni Kristo. Bisan pa og ang mga Hudiyo pagkakaron nasayod sa ilang nasudnong Pinoyanan sa Israel, sila ang kadaghanan nagsulod sa yuta isip mga di magtotoo. Busa ang modernong Israel dili mao ang anaa sa propesiya nga nasod sa Israel ubos sa Dios. Ang karakter sa mga tao sa tribulation. Ang Genesis chapter 3 verse 15 wala lamang nagasaad og usa ka personal nga manunubos kinsa mubuntog ni Satanas, kundili nagapasabot usab sa usa ka way katapusang paghigubat tali sa gingharian sa Dios o gingharian ni Satanas. Nagpaluyo ni ini nga panagbingkil mao ang way hunong nga pagsulay ni Satanas sa pagdaot sa karakter sa Dios. Sukad ang Dios mihatag og upat ka unconditional o way condition nga mga kasabutan sa Israel ug migarantiya sa ilang katumanan. Si Satanas mimugna sa antagonismo batok sa mga Hudiyo sa tibuok tawhanong kasaysayan. Ang maong antagonismo moabot sa kinagrabihan inig sa panahon sa tribulation. Ang unang katunga sa tribulation gihulagway sa politikanhong gahom nga wala pa mahitabo sukad dinhi sa kalibutan ug sa upat ka matang sa impluwensya. Diin manggiilog alang sa paghawod sa kalibutan ubos sa liderato ni Satanas. Ang pagkawalay balaod o kontrasemitismo madramahong mugrabe ug ang katapusan sa tribulation mutapos pinaagi sa yawanong pagsulay sa pagpuo sa mga Hudiyo dinhi sa kalibutan. Si Satanas mutapok sa mga kasundaluhan sa kalibutan alang sa maong katuyuan. Sa hilabihan, ang kadaot sa ikaduhang katunga sa tribulation gitawag og Great Tribulation. Diin kini ang panahon sa labing makalilisang nga mga panghitabo sa kalibutan. So kung grabe na ang first half sa tribulation, mas grabe pa gyud ang second half nga mao ang 3.5 years last ang second half sa 3.5 years sa 7 pito ka tuig sa kalisdanan. Ang importanteng panghitabo angay hinumduman. Una, ang Israel mutunhay gayud sa kanunay. Kaduha, ang Israel adunay kaugmaon. Ikatulo, si Jesucristo sa kanunay ang Dios sa Israel. Sa panahon sa tribulation, ang Dios mupahamtang diri sa kalibutan sa usa ka di matupngang sunod-sunod nga mga paghukom sa tibuok tawhanong kasaysayan matud pa sa Revelation chapter 16. Ang Dios nasayod sa kanunay sa iyang gibuhat. Ang mga magtotoo sa kapanahonan sa simbahan wala ug dili gayud maapil sa tribulation kay ngano masakgaw man ta, marapture man ta. Sa dihang ang tribulation magsugod, usa ka tratado ang pagkahimuon tali sa duha ka mga diktador.
ang diktador sa revived Roman Empire ug sa mini nga propeta sa Israel. Tulo ka tuig ug tunga ang mulabay ang Romanhong diktador makalapas niini nga tratado. Mubudhi sa Israel ug makigbatok sa Israel nga may di mapugngang kayugot ug kasuko. Ang dispensasyon sa tribulation motak-op pinaagi sa usa ka sunod-sunod nga mga gubat nga gitawag og gubat sa Armageddon. Ipakita sa Dios atubangan sa mga anghel, mga demonyo ug katawhan nga ang Ginoong Hesukristo mag-inusarang magbuntog sa hiniusang mga puwersa sa tibuok gingarian sa kangitngit ug sala ni Satanas. Si Hesukristo wala manginahanglan og tabang sa tawo. Matud pa sa Isaiah 63:1-3. Ang iyang kadaugan batok sa gahom sa kadautan sa di malalis hingpit gayud. Ang prinsipyo sa grasya sa dili pa ang paghukom. Sa dili pa ang matag divine nga paghukom sa tibuok tawanong kasaysayan, ang Dios mihatag sa katawhan sa usa ka panahon sa grasya aron nga maluwas. Wala gayoy panahon sa kasaysayan diin ang matag usa dili makaangkon og kahigayunan sa pagtuo diha ni Kristo. Dili gayon mahitabo isip usa ka tawo ang makasulti nga wala makadungog sa maayong balita. Sila sayano wala gayoy positibong kabubuton sa pag-ila o pagkaila sa Dios. Nauna pa sa lunop, ang Dios mihatag sa tawhanong kaliwatan og 120 ka tuig nga pagpasidaan. Matud pa sa Genesis chapter 6 verse 3. Tibuok panahon sa tribulation, ang maayong balita masangyaw sa paagi nga wala pa mahitabo sa tawhanong kasaysayan isip usa ka pagpasidaan sa mga butang nga umaabot og sa unang katunga sa tribulation. Matud pa sa Mateo 24:14, "This gospel of the kingdom shall be preached in the whole inhabited earth for a witness to all nations, and then the end will come." Busa, ang di magtotoo dili gayod makapamalibad. Ang pagpuyo sa hilit nga dapit dili gayod isyo. Si bisan kinsa makahibalo gayod sa pagkaanaa sa Dios ug buot makahibalo kaniya. Ang Dios obligado sa paghatag sa maayong balita niadtong kinsa gustong makaila kaniya ug mohimo sa kanunay. No? Matud pa sa Romans chapter 1 verses 18-20. Sige ingon, for the anger of God is being revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who suppress the truth by means of unrighteousness, because that which is known about God is revealed to them, because God revealed himself to them. For since the creation of the world, his invisible attributes, his eternal power and divine nature have been clearly seen, being understood through what has been made, so that they are without excuse. Ang kalibutan, pagasangyawan sa upat ka paagi. Una, pinaagi sa 144,000 nga mga Hudiyong Ebanghelista. Dili ni mga karon no sa naay mo claim nga sila kuno 144,000. Kining 144,000 mga Hudiyo ni. Karon mga Hudiyo pero lain pagka Hudiyo ha. Kinsa nangaluwas tungod sa pagsakgaw sa simbahan. Sumo ni matawan na nga makita nila ang rapture, makita nila nga tinuod gid ang giingon sa Biblia. So diha kining mga tawana mo tuo nga si Ginoong Kristo mao gayud ang tinuod nga mangluluwas. Sa dihang pagsakgaw sa simbahan mahitabo, sila diha makasabot og unsay mahitabo og mutuo ni Kristo. Sila mosangyaw sa maayong balita ni Hesukristo. Ikaduha,
Ang testimonya sa mga santo sa tribulation adunay dakong pagtubag sa maayong balita sa tribulation tungod kay kini lamang ang bugtong paglaom nga maangkon sa tawo. Daghan ang mangita og Dios alang sa panabang ug makakaplag niini ug mutuo diha ni Kristo matud pa sa Revelation 14:12-13. Here is the steadfastness of the saints who keep the commandments of God and the faith of Jesus. And I heard a voice from heaven saying, Write, blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit, so that they may rest from their labors, for their deeds follow with them. Ikatulo, ang testimonya sa duha ka mga testigo, sila si Moses o Elijah, matud pa sa Revelation 11:3, and I will grant authority to my two witnesses, and they will prophesy for 1260 days, clothed in sackcloth. Kaupat, ang anghelanong mensahero kinsa nagasangyaw sa mayong balita kada udtong tutok, no? 12 noon every day, adlaw-adlaw, matud pa sa Revelation 14:6-7. And I saw another angel flying in mid-heaven, having an eternal gospel to preach to those who sit on the earth, and to every nation and tribe and tongue and people. And he said with a loud voice, Fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come. Worship him who made the heavens and the earth and sea and springs of waters. Ang paghukom sa pito ka goblets o vials nga gisgutan diha sa Revelation chapter 16. Matag usa ni ining katalagmanong mga kalisod, usa ka nag-una nga masangyawong mahinungdanong sangkap sa dili pa mahitabo ang makalilisang nga mga butang dinhi sa kalibutan. Ang Dios sa libre nagatanyag og usa ka grasya sa kaluwasan ug wala gayud nagapugos sa tawhanong kabubuton. Kini nga kapitulo nagapakita niya adtong kinsa nabutaan sa relihiyon. Dili muusab sa ilang hunahuna mahitungod ni Kristo, ubos sa labing talagsaong panghitabo sa tibuok tawhanong kasaysayan. Busa ang Dios nagaawhag sa ilang pagtagad pinaagi sa pito ka bowl or vial nga mga paghukom. No? Ang unang bowl mao ang pagkunhod sa maayong panlawas sa libuan, no? Matud pa sa makita nato diha sa Revelation 16:2. Ang ikaduhang bowl ug ikatulo nga bowl mao ang pagkahanaw sa pagkaon og tubig. Matud pa diha sa Revelation 16:3-7. Ang ikaupat nga bowl mao ang hilabihang kainit sa adlaw. Matud pa sa Revelation 16:8-9. Ang ikalimang bowl mao ang makamatay nga sakit. So mga pandemic, no? Revelation 16:10-11. Ang ikaunom nga bowl mao ang kinadak-ang katalagman militar sa tibuok kasaysayan nga may kalibutanong mga epekto sa gubat sa Armageddon. Matud pa sa Revelation 16:12-16. Ang ikapito nga bowl mao ang katalagman nga may kalambigitan sa kinaiyahan. So mo yung mga linog, tidal waves, uban pa nga makita diha sa Revelation 16 verses 17-22. Kining tanan nga mga katalagman wala gidisenyo sa pagpuo sa populasyon o population, kundili sa pagdala lamang sa katawhan ngadto sa kasayuran sa kaluwasan gikan ni Ginoong Hesukristo sa dili pa ang bautismo sa kalayo nga makita nato diha sa Mateo 3:11. Dili igsapayan unsa ka ngit-ngit ang sitwasyon. Si Hesukristo anaa sa iyang trono o nagakontrolar sa kasaysayan.
Ang balang espiritu anaa alang sa paghupay kanato ug paglig-on kanato ug sa paggiya sa kalihukan sa katawhan. Naglihok sa hustong paagi alang sa paghimaya sa Dios. Ang tibuok impierno dili makatangtang sa mga magtotoo gikan sa kalibutan samtang si Jesucristo buot nga sila anaa dinhi. Ang pulong sa Dios nagahatag og kalig-on at tubangan sa way paglaom nga katalagman og kadaot ng mga hopeless situation ba. Ug siya makapalingkawas sa usa ka magtotoo sulod sa o gikan sa bisan unsang kalisod nga sitwasyon. Way sapayan sa dispensasyon nga siya nagkinabuhi. Mga prinsipyo sa panggubatan may kalabutan sa propesiya sa Armageddon. Ang divine nga integridad sa kanunay nagahukom sa kabangis pinaagi sa kabangis. Ikaw dili makapahunong sa krimen o gubat pinaagi sa pagkompromiso o pagdisarma, no? Busa ang pagpadyutay sa kasundaluhan sa usa ka sinaligang nasod sa Dios sa piho nagaauhag og katalagman ngadto sa usa ka nasod, so sa kasinaligang nasod. Si Hesus miingon nga aduna gayoy gubat ug hungihong sa mga gubat hangtod sa akong pagbalik. Matud pa sa Mateo 24:6, Marcos 13:7, Lucas 21:9. O sige ingon da, see to it that you are not terrified, for those things must take place, but that is not yet the end. Ayaw paghimog kakulian sa Ginoo ug sa iyang pagsilot sa usa ka nasod. Ayaw gayud akuha imong kaugalingong pagpanimalos, no? Kay ang manimalos alang nato ang Dios sa gayud. Romans 12:19 nagaingon, never take your own revenge, beloved, but give place to the wrath of God, for it is written, punishment is mine, I will repay, says the Lord. Sa gingon diha sa Hebrews 10:30, for we know him who said, punishment is mine, I will repay, and again the Lord will judge his people. Isaiah 63:4 mingon, for the day of punishment was in my heart, meaning to si Panginoon na thinking of God, and my year of redemption sa Israel has come. Ang pulong adlaw-adlaw gigamit alang sa paghulagway sa plano sa Dios. Dili lamang si Jesucristo nagakontrolar sa kasaysayan, kundili sa ikaduhang pag-abot ang adlaw sa Operation Footstool, no? Siya nagatulid sa mga kadautan ug mga inhustisya sa kasaysayan nga resulta gikan sa paghari ni Satanas sa kalibutan sukad sa pagkalaglag ni Adan. Usa niining mga inhustisya mao ang antagonismo sa Arabo batok sa Israel, nga nagagikan sa pagkamapait ug kasina ni Ismael ang igsuon sa amahan ni Isaac ug ang pagkamapait ug kalagot ni Iso sa iyang kaluha nga si Jacob. Walay kaliwatan gikan sa ilang ginikanan nga mas duol pa kaysa Hudiyo ug Arabo. Ug walay kaliwatan diha sa ilang kinaiyang makasala nga mulabaw pa kaysa mapait nga antagonismo, kasina o kalagot nga midilaab sulod sa mga siglo. Ang gugma sa Dios wala misalikway sa mga Arabo. Ang Arabo misalikway sa gugma sa Dios. Gumikan sa ilang pagsalikway sa maayong balita, ang kasuko sa Arabo ngadto sa Hudiyo migrabe nga gipakita pinaagi sa kabangis. Ang gubat sa Armageddon mao ang katapusan sa gubat dinhi sa kalibutan sa nahibiling tawhanong kasaysayan, matud pa ni sa Micah 4:3. Sige ingon, and he will judge between many peoples and render judicial decisions
for mighty distant nations. Then they will hammer their swords into plowshares and their spears into pruning hooks. Nation will not lift up sword again against nation, and never again will they train for war. Sa wala pa kini sa kanunay anaa gayoy mga gubat, no? Ang pagkabanhaw sa simbahan nagaresulta sa kinadaghanang positibong kabubuton ngadto sa maayong balita sulod sa kasaysayan sa Israel. Mao nga adunay dakong pagpanangyaw sa Israel. Ang nasod sa Israel makabalik sa ilang kahimtang nga sinaligang nasod or client nation sa Dios. Tungod ni ining positibong kabubuton og tibuok kalibutan nga pagsangyaw ngadto sa uban, ang Israel kinahanglan makabalik isip usa ka sinaligang nasod aron sa paghimo ni ining pagpanangyaw sa uban. Tungod niini, ang antisemitismo mukuyanap sa tibuok kalibutan. Ang labing daotang sitwasyon sa kasaysayan mubunga sa labing dakong pagpanangyaw ug pagtubag sa maayong balita isip usa ka sinaligang nasod. Ang Israel pagapanalanginan sa Dios atol sa unang katunga sa tribulation ug mahimong mauswagon sa hilabihan. Ang ubang kanasuran sa kalibutan magmasinahon kaayo tungod niini nga kauswagan. Sa pagsaka sa upat ka bantugang pundok sa gahom, walay timailhan nga ang US mahilambigit sa gubat sa Armageddon. Ang US wala mahisguti sa propesiya. Posible kayo gayud nga ang US walay labot sa tribulation tungod kay kadaghanan sa populasyon musaka sa pagkabanhaw sa simbahan. So daghan magud magtutuo sa US. So ang tendensya na nga ang possibility nga inig rapture majority sa population sa US ma-appeal sa rapture tungod kay majority sa population sa US mga magtotoo. Ang mga magtotoo sa tribulation pagapanalipdan hangtod sa ilang panaghiusa uban ni Hesukristo sa iyang ikaduhang pag-abot. Kini ang labing sadya nga panahon sa tawhanong kasaysayan. Ang grasya sa Dios mihatag sa tanang pagsangkap alang sa matag kategorya sa magtotoo atol sa labing dako nga kalibutanong gubat sa tawhanong kasaysayan. Ang mga magtotoo nga naluwas sa wala pa ang gubat nagasugod masakgaw sa pagkabanhaw. Ang mga magtotoo nga naluwas human sa pagkabanhaw sa simbahan pagapanalipdan ug maramahong mapalingkawas sa ikaduhang pag-abot ni Kristo. Ang Salmo 46:9 nagaingon, He makes wars to cease to the end of the earth. He breaks the bow, he cuts the spears in two. He burns the chariot with fire. Ang Isaiah 2:4 nagaingon, He will judge between the nations. He will rebuke many people. They will hammer their swords into plowshares and their spears into pruning hooks. Nation will not lift up sword against nation, and never again will they train for war. Kita kinahanglan makabaton sa milabay, pagkakaron, ug sa umaabot nga pagsabot sa kasaysayan sa Israel. Ang talagsaong espirituhanong kinabuhi sa kapanahunan sa simbahan nagaaghat kanato sa pagkat-on mahitungod sa milabay, pagkakaron ug sa umaabot. Ang pagsabot sa umaabot ang mas mahinungdanon pa kaysa pagsabot sa pagkakaron o sa milabay o sa mga nanglabay na nga panahon. Ang milabay o pagkakaron nga kapakyasan dili maoy isyo. Ang isyu mao ang umaabot, ang future. Kita sa way hunong malinga sa mga butang sa umaabot ug sa mga butang sa milabay. Kita mapakyas sa pagkat-on gikan sa milabay ug sa pagkakaron. Apat kita
makakat-on paghihapon sa umaabot. Ang Armageddon sa Arabo. Ang Armageddon sa Arabo mao ang pag-atake sa mga Arabo. Ang mga Arabo mo atake sa Jerusalem gikan sa amihanang Jerusalem, gikan sa Edom. So ang Edom nahimutang man sa habagatan sa Dead Sea. Kini gihulagway diha sa Isaiah 63 verses 1 to 3 nga nagaingon, "Who is this who comes from Edom with garments of glowing colors from Buzrah? This one who is majestic in his apparel, marching in the greatness of his strength. It is I who speak in righteousness. I am the one powerful to cause deliverance. Why is your clothing red, and your royal garments as one who threads in the wine press? I have trodden the wine press alone. Consequently, from the peoples mo ni siyang the royal family of God, nga who returns with Christ, uban ni Kristo sa ikaduhang pag-abot o ikaduhang pagbalik ni Ginoong Kristo. There is no one, wala gyud nga muapil ni Kristo. There is no one nga muapil ni Kristo nga sa pagpakig-away, pagpakigubat. There is no one with me. I also trod them in my anger and trampled them in my wrath, so that their lifeblood has been splashed on my clothes, and I stained all my royal raiment." Maingon nga si Hesus Kristo mo ni nga mipatay ni si Hesus Kristo 185,000 nga mga Asyriano nga kasundaluhan sa panahon ni Haring Hezekiah. No? Mabasa na to diya sa Isaiah 37:36 ug sa 2 Kings 19:35 to 36. Maingon usab nga siya mupatay niini nga mga Arabo. Dili nimo mapugngan ang gubat pinaagi sa pagkompromiso sa dautan. Ang Isaiah 63:4 nagaingon, "For the day of punishment was in my heart," sa panghunahuna ni sa Ginoo, no? Heart. "And my year of redemption," redemption para sa Israel, "has come." Ang kasaysayan kinahanglan magpadayon sa iyang pagdagan ubos sa kosmos diabolikos, samtang ang simbahan giporma. Duha ka labing inilang kanasuran ang masangyawan sa tribulation. Unsa ni? Ang Israel ug ang nasod sa mga Arabo. Ang hari sa amihanan. Maingon sa nanglabang panahon, ang Dios nagagamit og masulongong mga kasundaluhan sa pagsilot sa pagkamasupakon sa Israel ug sa ubang kanasuran sa kalibutan. Nan, ang Dios nagagamit sa hari sa amihanan atol sa tribulation sa pagbuhat ni ini ngadto sa mga di magtutuong Hudiyo sa Israel. Ang hari sa amihanan mao ang kagamhanan sa lugar sa Russia nga mamahimong labing malig-on kaysa unang nanglabayng panahon. Ang hari sa amihanan nagasulong pinaagi sa labing maayo nga navy gikan sa Black Sea agi sa Aegean Sea paingon sa Mediterranean Sea ug makigsangka sa usa ka labing inilang mga pakigubat sa barkong igugubat sa kasaysayan batok sa hari sa kasadpan. Kinsa mupildi kaniya. Siya usab musulong agi sa yuta sa sidlakang Turkey ug Syria. Ang hari sa amihanan makaaway usab ang laing tulo kagamhanang mga grupo. Unsa nga grupo katong habagatan,
sidlakan o kasadpan. Ang hari sa amihanan gamiton sa Dios alang sa pagsilot sa negatibong kabubuton sa Israel. Siya mugunob sa kayutaan ug mupatay sa katawhan. Mabasa na ito na sa Daniel chapter 11, verses 40 to 45. Ang Daniel verses 11 to 40, Daniel 11, chapter 11, verse 40 nagaingon. At the time of the end, there shall come the king of the south, and he will attack him. Kasi atakihon ang unbeliever nga diktador sa Israel. And the king of the north will storm against him. Kinsa against the false prophet nga mao ni siya diktador or ang diktador sa Israel. With chariots. So ang chariots atong anon karon ato ning pagasabton karon mo ni mga armored forces with horsemen. So kining horsemen sa unang panahon mo ni analogy sa mechanized forces, and with many ships. And he, king of the north, will enter into the countries and shall overflow them and pass through. Ang hari sa amihanan dili maglangan sa paglig-on sa iyang posisyon, kundili nagaabante sa labing madaling panahon sama sa Blitzkrieg sa sundaluhan sa Germany sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Sila magpabilin lamang og mga puwersa nga magbantay aron padayong bukas ang supply og linya sa komunikasyon. Ang iyang katuyuan mao ang bahandi sa Afrika. Siya adunay labing lig-ong kasundaluhan sa kasaysayan sa kalibutan. Ang Daniel chapter 11 verse 41 nagaingon, he, the king of the north, will also invade the glorious land. Sa glorious land ang Israel. And the many, ang the many mao ni siya mga Jewish unbelievers shall be overthrown. But this, kaning this mo ni ang Jewish believers, will escape out of the hand of the enemy, even Edom and Moab, and the chief of the children of Ammon. Kining Edom, Moab ug Ammon anhi ni mga bukid mo ni anhi manako ang Israel sa ang mga Israel nga magtotoo sa panahon sa tribulation. Ang mo ni karon sa pagkakaron mo ni gitawag nani nahamutan sa kanang gitawag na Transjordanian region, no? Ang natawo pag-usab nga mga Hudiyo na nago sa kabukiran sa Edom, Moab ug Ammon magpadayon sa pagtunhay sa ilang mga langob samtang kining blitzkrieg nga pakigubat mulabay kanila. So agiaran ni sila dili pakabantay, no? Ang hari sa amihanan dili mosulay sa pag-ilog sa yuta sa Israel. Apan mulabay lamang niini. Sa Mateo 24:16 ang Ginoo mipasidaan sa mga Hudiyong magtotoo sa pagtago ngadto sa kabukiran, no? Sa Daniel 11:42 nagaingon, then he, the king of the north, will stretch forth his hand against other countries. Apela ni ang North Africa, and the land of Egypt will not escape. Sa higayon nga mailog niya ang Egypt, siya makighiusa sa iyang navy. Siya nagaplano sa pag-abante pahabagatan padulong sa Ethiopia ug sa kasadpan daplin sa kabaybayunan sa amihanang Afrika. Ang Daniel 11:43 nagaingon, for he will have the power over the treasures of gold and silver and over all the precious things of Egypt. And the Libyans and Ethiopians shall be in his steps. Sa dihang ang hari sa amihanan padulong ng moatake sa amihanang Afrika, ang iyang navy mapildi didto sa Mediterranean Sea. Ug usa ka paghitabo ang mahitabo nga gihulagway diha sa Revelation 16:12 nga nagaingon, the sixth angel poured out his vial or bowl on the great
river. Unsa ning Great River? Mao ni ang river sa Euphrates or Euphrates River. And its water was dried up so that the way would be prepared for the kings from the east. So mahubsan ning Euphrates River. So tungod kay mahubsad, makaagi na ang king of the east. Mao ni ang mga Orientals, no? Mao ni ang mga Orientals. Apil na ra ani kung apil magani. Kini ang pagsulong sa mga hari sa sidlakan uban sa kasundaluhan sa sidlakan. Ang mga hari sa sidlakan adunay maayo kaayong intelligence og pagpanabot og unsay panghitabo sa kasaysayan. Ang mga hari sa sidlakan wala magpakita sa bisan unsang interes sa kasaysayan sukad pa sa panahon ni Genghis Khan. Ang hari sa amihanan nasayod nga siya dili mudaog batok sa hari sa amihanan sa dili pa siya muatiman sa mga hari sa sidlakan. Ang mga hari sa sidlakan nasayod nga sila dili makaabot sa Israel gawas kun mapildi niya ang hari sa kasadpan. Ang Dios nagabalos pag-atake sa lihok ni Satanas ug ang sitwasyon nagkagrabe alang sa mga Hudiyo. Ang karaang kaaway magkita pagbalik. Ang Daniel 11:44 nagaingon, but rumors mo na yung mga intelligence reports, from the east and from the north will trouble him, and he will go forth with great fury to destroy and annihilate the many. Kasi the many, mga Hudiyo. Ang hari sa kasadpan mihimo og usa ka panagsabot uban sa Israel alang sa pagpanalipod sa Israel. Apan karon buot ang kunon ang tanang bahandi sa Israel. Mao nga siya dili mutuman sa iyang tratado, sa iyang treaty og mo atake sa Israel. Apan makasugat sa mga barkong igugubat sa hari sa amihanan. Adunay usa ka dakong gubat taliwala sa Mediterranean ug ang navy sa hari sa amihanan mapukan. Sa maurang panahon, ang mga hari sa sidlakan muputol sa iyang linya sa supply, no? Ang linya sa supply sa amihanan putlon sa hari sa sidlakan. Mao nga ang hari sa amihanan mutuyok pabalik gikan sa pagsulong sa Afrika ug mubalik paingon sa Israel alang sa pagunob sa hari sa kasadpan. Isip kabahin niini siya gustong manimalos batok sa mga Hudiyo. Ang Daniel 11:45 nagaingon, he will pitch the tents of his royal pavilion. Mao ni ang headquarters of the king of the north. Between the seas, kini mga dagat mo ni ang Dead Sea ug ang Mediterranean Sea. And the beautiful holy mountain. So mao ni ang Mount of Zion, western side sa Mount of Zion. Yet he will come to his end and no one will help him. Ang pag-atake sa kasundaluhan sa hari sa amihanan didto sa Jerusalem gihulagway diha sa Joel chapter 2 verses 2 to 9. Nga nagaingon, a day of darkness and gloom, a day of clouds and thick darkness, as the morning dawns and spreads upon the mountains. So there is a great and mighty people. There has never been anything like it, nor will there be again after it to the years of many generations. So the morning sunlight illuminates where all these Jews are hiding. A fire consumes before them, and behind them a flame burns. Distorts the earth as they pass through. The land is like the Garden of Eden before them, but a desolate wilderness behind them, and nothing at all escapes them. Their appearance is like the appearance of horses, and like war horses, so they run.
Like the noise of chariots on the tops of the mountains shall they leap. Like the noise of the flame of fire that consumes the stubble, like a mighty people arranged for battle. They destroy everything in their path as the king of the north leaves Egypt. Before them, the people, the unbelievers, are in anguish. All faces have become flushed. This is a description of what happens when the king of the north begins his conquest in the Middle East. Ang unbelieving Jews will suffer anguish and fear. They, the armies of the king of the north, run like mighty men. They climb the wall like men of war, and they shall march every one of them in the ways of battle approach, and they shall break in their ranks. They do not crowd each other. There is no confusion in the ranks. No, ay kalibog, organized kayo na sila. They march everyone in his own path. When they burst through the defenses, they do not break ranks. They shall run to and fro in the city. They shall run upon the wall. They shall climb upon the houses. They will enter through the windows like a thief. Ang abomination of desolation. Ang kalaglagan sa gikaligut-gutan. Kinaunhan sa tribulation ang diktador ug relihiyosong leader sa Israel mao ang mini nga propeta. Siya usa ka Hudiyo. Kinsa nagahari sa mga Hudiyo. Apan dili ganahan og mga Hudiyo. Siya dili makapanalipod sa iyang gamayng nasod batok ni ining upat ka hilabihan kalig-on. Aron makalungtad siya makisabot uban sa diktador sa nahabalik nga Imperyo Romano, moning revived Roman Empire, ang hari sa kasadpan. Isip bayad sa pagpanalipod, ang Romanong diktador mubungat og bahin sa bahandi sa Israel. Nga gi-describe diha sa Daniel chapter 11 verses 36 and following. Kini nagahatag sa Israel og usa ka mini nga kasiguruhan. Sa tunga-tunga sa tribulation, sa dihang ang hari sa kasadpan makabaton og daghang mga problema sa pag-atubang sa lain pang gamhanang mga grupo, siya mopakyas sa iyang tratado diha sa hari sa Israel ug pagaundangon ang mga Hudiyong pagsakripisyo sulod sa templo ug nagamando nga pagasimbahon siya hinuon sama sa Dios. Niining puntuha, usa ka ribulto sa hari sa kasadpan nga gitawag og abomination of desolation ibutang sulod sa templo sa Jerusalem. Tanan kinsa mapakyas sa pagsimba niini nga ribulto pagasilutan sa kamatayon. Matud pa sa Revelation 13:15. Ang pagbarog niining ribulto sulod sa templo maoy senyales alang sa tanang magtotoo sa pagbiya sa Israel. Amo ni panahon na nga managa na sila paingos bukid, manago na. Ang sign mao ni ini galig ibutang na ang ribulto sa diktador sa Roman Empire sulod sa templo sa Jerusalem. Mao ni senyales nga panaga na mo. Ayun mo. Daga na mo, panago na mo. So mao ni siya, no? So ang pagbarog niining ribulto sulod sa templo mao'y senyales alang sa tanang magtotoo sa pagbiya sa Israel. Sila managan ngadto sa kabukiran sa Edom ug magpuyo sulod sa langob didto. Ug sila mabuhi basta lang sila mga buhi basta lang sila magpabilin didto. Mga magtotoo ug dili magtotoo managan ngadto sa kabukiran. Ang Mateo 24 versikulo 15 to 21 nagaingon. Therefore, when you see the abomination of desolation, which was spoken of through Daniel the prophet,
standing in the holy place. Let the reader understand. Then those who are in Judea must flee to the mountains. Whoever is on the housetop must not go down to get the things out that are in his house. Whoever is in the field must not turn back to get his cloak. But woe to those who are pregnant and to those who are nursing babies in those days. But pray that your flight will not be in the winter or on a Sabbath, for then there will be a great tribulation, such as has not occurred since the beginning of the world until now, nor ever will. Ang 2 Thessalonians chapter 2 verses 3 and 4 nagaingon, let no one in any way deceive you, for it will not come unless the apostasy comes first. And the man of sin, the dictator of the revived Roman Empire, is revealed, the son of destruction, who opposes and exalts himself above every so-called God with small g or object of worship, so that he takes his seat in the temple of God, displaying himself as being God. Ang Revelation 12:14 nagaingon, but the two wings of the great eagle, mo siyang kaning wings of great eagle mo ning angelic protection para sa mga magtotoo, no? Para sa mga magtotoo sa Israel, no? Were given to the woman. Ang woman mo ni ang Israel, so that she could fly into the wilderness to her place. Mo ni ang mga kalanguban, no? Sa nasod sa Edom, where she was nourished for a time. Ang for a time mo ni usa ka tuig. And times. So for a time usa ka tuig, and times 2 years, no? So 1 year og 2 years, 3 years. And a half a time. Ang half a time, diba, a time is 1 year. A half a time, tunga. So kung imong totalo ni 1, 2, ug tunga, 3.5 years, no? Where she was nourished from the presence of the serpent, no? So Satan's antagonism. Aduna gayoy daghang mga pagsulay sa pagdani ni ining mga Hudiyo gikan sa ilang mga taguanan sa bukid sa katapusan ug magpatay kanila. Mini nga propaganda ang ipakuyanap sa pagpatuo kanila nga si Kristo mibalik na. Gihulagway diha sa Mateo 24 versikulo 23 to 26. Kadtong kinsa mo tuo sa pulong sa Dios mabuhi. Sa dihang kini nga propaganda mapakyas, si Satanas magpasiugda og mga timailhan, mga senyales ug bakak nga mga milagro. Naghilagway diha sa 2 Thessalonians 2:9. Kadtong maghatag sa ilang pagsalig diha sa mga milagro, mga matay. Ang bugtong isyu nga ilang giatubang mao ang mutuo ba sila sa pulong sa Dios o pulong sa tawo. Ang kahulugan sa propesiya. Ang propesiya sama sa usa ka time machine nga gihatag sa Dios kanato sa pagdala kanato ngadto sa umaabot aron nga kita makasabot ug makadayeg unsa kadako ang plano sa Dios alang sa atong mga kinabuhi. Kasaysayan mao ang time machine. Ang history mao ni ang time machine nga nagadala kanato sa nanglabayng panahon. Bisan kita moadto sa nanglabayng panahon o paingon sa umaabot, kita nasayod nga ang Dios adunay usa ka plano alang sa atong mga kinabuhi. Bisan pa no, kita ubos sa pinakadakong kalisdanan. Bisan og kita mobalik sa nangagi, ang nangagi katong cross, no? Paglansang ni Ginoong Kristo o paingon sa umaabot nga diin si Hesukristo nagakontrolar gayud sa kasaysayan ug magpalingkawas sa Hudiyo sa panahon sa tribulation.
kita makakita sa pagkamatinumanon sa atong Ginoong Hesukristo. Sa kaalam sa Dios Amahan ug sa gahom sa Dios nga balaang Espiritu. Ang negatibong kabubuton lamang sa pagkaila sa Dios o pagkadungog sa maayong balita ang makapagawas kanato gikan sa plano sa Dios. Isip resulta sa pagkabanhaw sa simbahan, adunay daghan kaayong mga kabig nga mga Hudiyo kinsa maghimo sa dako kaayong pagpanangyaw sa kalibutan sa panahon sa tribulation. Samtang ang tribulation mao ang panahon sa kinadak-ang pag-antos dinhi sa kalibutan, kini usab ang panahon sa dako kaayong kauswagan, diin ang mga hari sa amihanan, habagatan, kasadpan ug sidlakan manggiilog, no? Ug kinsay sakop sa Israel. So, anay sa lang tatama, no? So, daghan kayong salamat. Sama sa gihapon, Mahafiti Ministry, Faith Alone in Christ Alone. Pagtuo lamang diha ni Kristo lamang ang agianan sa kaluwasan. Ug wala na ilain pa. Bye-bye.